ganito lang guys, oh. Mm. Ganyan lang, oh. Wow. Pagkatapos guys, ito. Ya, uy. Ito lang dami aman to. Siwawag na guys na nangahoy. Napid na hinlo na. Hinlo wag, dami kaadyo wag hinlo. No? Ano ho ko lampas ane? Paio ito. Ang kalubian ni Mamayang. Mana nang batag saging ani wag. Wag asa may dwarf dani atong kita no. Oh. Kusog ni musika basta uga. Uy gatang tinanam avocado. Dia sang tanawan. Dia mabutay nangka ani wag nawa lagi. Ala magtanam tag nangka wag dag. Magtanam tag nangka wag. Ara ba to avocado ani oy? Wag asal to avocado ani wag. Wag mana nang patag saging ani. Ito ara. Ha magusa. Di ana ah. Uy wag. Nahinlo na. Pero to pa sa ibabaw. Dami ka adyo. Ang lubi. Ang punuan sa lubi. Kaya kagansa ang punuan sa lubi? Akaning ijang lindog. Himuon og gabason para himuon tukurog bay. Ug kining ijang palwa guys. Kini ni ijang mga dahon. Pwede himuon og silhig. Ano pa? Ano guys? Lagi. Anong kadakag pulos ag bunot. Ang bagaw. Hisugbaan. Ano ka ng bunot. Pwede isugnod. Salamat ko guys, oh. Naibusundan guys, hapit ni kurso guys. Dugo dari, oh. Nakadugo guys, oh. Just hapit gid guys, putol untang ugat guys, kurso guys, oh. Kuha guys, oh. Nga nami guys ha. Ay, dia magbajang sa amin dari dia gibanig-banig. Sinugbang isda ni. Nay sinugbang isda ni. Ante ni na guys. Siwawag. Na guys, kaya pa mo guys, agulor sa butong orange. Orange ante no? Orange na yan ha? Limbahon. Kina tamisan dinig tubig guys. Of course. Sakto ra magkuan no, di kay basta nga na color ko na. Wala, berihan guys, ha. Ay! Hala! Hala laki! Ning pisik. Laki ang anak ni Marilong Bulanon. Mura lagi si Jog dabong. Ingana naman dapol. Ayun, Be? Ay dabong man. Di na okay ra man makakaan pa mo. Ano man ang adlaw? Dapat daw sa ko. Ningko ano mag-adlaw? Badero oras ha? Wala ron? Palis na. 5 na ron. Hala lang kagat ang pagkaan ni Bajang. Tuluray na dang plato. Ini guys, kena unod guys. Wow! Tanawa guys eh. Ini guys, pang papatol nih. Sumbat ko. Harang etsak to sinang butong wag. Nay pipino alang da, napay panitay. Hindi na mau suka ah. May dato puti won. Dato puti nih.
Iwan, pag sure ka na ito puti ba ni basig tuba na. Ang si ante. Diba oh? Uy, grabe tagaliog po ng imong sausawan. Buwan rami guys, kaning na kaduha mi sa mga ayan guys, nga butan ito yo. Tuba. Itlog guys, ganay ora ni pagbuak guys oh. Ay. Sakit ni guys. Ih, kamu Ada guys. Agaba na nas oh. Sakit lagi po na oy. No. Sakit. Napa Tara guys. Ay, padaol lang kamiras kong kamot kay hugaw kong kamot. Nag-picnic mayari guys Ako asa ko. Wala ko ate. Ano ra kanti? Ikaw yung kututi kay. Kara. Hindi mo likod man ko ana. Basing mo basa imi sampot lang ka? Di ay. Okay guys. Pa tubig sa pa. Ada na oh. Kay hugasin. Ay hugasin. Ang gihugasan ba dyan na? Asag din na rin. Hinlo man na gay, ang pipino ang gihugasan daan. Di ako kamot. Ah. Wala na yung Muli kinabuhing bukig nun. Ante okay ra ka. Tumang kakabos among giantos. Bisag timawa malipayon. Oh. Kamu at pagkawag. Ante, pajak rati kuwang dani. Lami gyud guys, ug payagan ni guys. Ug napay payagan ni guys na. Ari na ko magpuyo guys. Ug payag. Kuan na jud siguro ning ako ngano man isip mo mapang sige po istorya sa mapang puno na din. Naka-apply na ma? Oh, Ay na mo ha. Guys. Tubig guys. wow, nagdadjad ko pipino na. Yes, jadi butang guys. Yeah. Hala, Wow. grabe lang ang pipino. Pag may pinitog isda guys, dyan natin yung itlog da. Sorry, I'm a mess. Charot lang. Dahil silangga guys, nag-adlip og pipino. Ano yung pagkakastiguan guys. Bitago. Dalawa na to ang Ay, di ba na ko kakit-kit? Lemon kan. Ano to bangan? Ako, alas kailan. Kakit kita ka. Nanibago na kasi imong pagkaon. Sakit si Jai Kwanday. Tubangan. Tubangan. Duga-dugasan maano na pagkasiguro. Ano lang butang para. Dala mga ano pa man. Samahan sa anak si Espiritu Santo. Amin. Salamat Ginoo ning grasya. Among pagkakanon Lord God. Tanang namilit nga Kini tanan ang pangagi pasalamatan na kini mo pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nabay, Marseco siguro po dito na. Di asin. Di asin na wen, apoy sili. Templado na. Ah, Kadyo, nga lang day. Kabot rin. mga enemy guys, di si Auntie Nina Gals makes videos. Guys. Huwag palihog sa pag-subscribe sa channel sang Auntie guys. Yes, guys. Nina Gals makes videos. Huwag kang Marilong Bolanon. Salamat. Isa po guys, Marilong Bolanon, guwapa. Iyang Paris si Along Edwin. Og iyang anak, ilang anak po si Inday Ina Gabs. Ano yung channel ay? Ina Gaborno. Palihog pag-subscribe guys. Kain na lang. Kumala ka. Kaya ako galing ipakita. Yes, nami asa kain. Kain na lang. Nabutong na alam kaan. Okay. Sakto na lang. Ante na po doon. Sakto na lang.
Parang naiputi. Na guys, nagbuak na. Ala, wag. Ikaw nanti. Wag, buak ka, wag. Okay. Biyakin ko na guys ha. Tingnan nyo kung paano biyakin ng buko. Yan, ganito lang. Ang tamang-tama lang guys, oh. Naman. Ito. Wow. Wah, at saka ito pa. Wow na wow. Fresh na fresh. Wow Parang na isda wow. sa dagat. Kumikidlat pa ang mata. Nakikain ko rin ko ano. Harap ang kutsara di ara. Agplato kay gamay ra may nada. Okay guys, Dari ra gaho. kakainin ko na guys. Kani ra imo wag nang kutsara magaan. Awa guys. Dari na day. Vlog ko ba? Na guys Ito guys. Oh. Madali lang guys, oh. Ganyan lang. Oh. Pagkatapos guys, ito. Uy. Tarang lami man na ante sa dito pa butong. Ang sarap. Guys, umaorat to kay mo uli na pod me.